Hello mga bay, mayong gabi diri sa Middle East. Kumusta man mo? Hubog pa taong gisinday, susundagway ni inda sang kapuya kaayo. So ko ganihang bumtagan tud karon. So daghan ako giluto kay naalagi party. Nay party. Daghang kay may bisita karon, kung inyo madunggan sa bakay sila. Dayon. Daghang ko giluto ganiya bay as in 12 hours jud ko nagluto. 12 hours ba? Mga 10 to 12. Kay nagulat pa man ko pag abot sa kuan. Pag nagulat pa man ko pag abot sa nga muanhi ang magkuha sa ako mga gipangluto. So, kapoy kayo, bisag kapoy, wapag yapon. Nga po siya. Nayamo, patyo na sa herdo. Nagara po siya ba? Okay? Dayon, ang lagi to, na bisag kapoy kayo, kilay yapon. Siya mga telepono. Telepon, mama! Inuhada. Mariam! Madam Mariam? Whose telephone is this? Apple. Ha? Dili. Puti dayon. Kuan ang tabon. My goodness. Wait. Madam, is this your telephone? Yes. Someone's calling. Someone? Who's that one? I don't know. I can't read. It's Arabic. It's Arabic. My God. So, daghan akong giluto mga bay. Naputol nga yung tawag si Kagod. Si Kagod. Kita Kagod nga ng live ko. Where are you calling? Hello, bye, Pilarada, Persabel, Rosanela, Rosalina. Uy, nalibat ko ba? O kabasa si mga. Haya! Where is Mariam? Where are they? Where are they? Gigi, Trazo, kanunyo, hello, bye. Guwapak ikong alaga. Guwapak ayaw ng dagoy. Napunog kuan. Napunog bagnos. Punog pintal. Guwapak nga napunog pintal. Bye, Donald Abitasyon. Mayong gabi. Galap ko. Hi, bye, Mine Ponsalan, Pacha, Bayoneta. Hello. Tanaw ang mga bisita sa kuwang buhok. Ikuan na na ako good. Ano ba? Tugtoyo ka diha. Siya ni buhok ni ko, no? Mura magsi buhok ni Imelda Marcos. Hi, Sharai. Raw ni mo diha. Mayong gabi, kaluoy sa Ginoo, dako pa kaayong buhi. Wala na pud ang connection, oh. Kabawang nanuyo prata. Hala, uy, gimingaw biya ko ninyo mga bay, dugay-dugay jud ko nga wala na pakita ninyo, no? So, busy jud kay karong bulan na. Kay nasugdan jud nga pizza uno sa bulan sa Setyembre nga pretty gid namong bisihag kinabkab. So, maong hangtod karon. Sunod na gyud nga busy kaayo mi. Sunod na gyud nga busy kaayo mi. Dayon ugma pohon kuno mga adto na kuno mig dagat. Mga tugon dito labaw pang bisig dinaruhay dito Ginoo ko. Dayon karong gabi una gatapok-tapok ni sila mga bayi ni tanan diri sa among balay. Kay kasal sa amo ang kuya. Dayon kanang ambot unsa ba ni kasal ba ni o pamalayo o kasabot. Basta nagtapok-tapok sila kay minyo na lagi ang mong alaga nga kuya, wala ko kasabot kung unsa. Dayon hi, Wilfred. Oh, dara lagi hi na ti ka dudong kagud, chat dudong kagud. Ni siya hi ko na ko siya. Oh, Wilfred, gi hi na ta ka.
Hi kanimo, og hello na rin. O dayon ang mga lalaki. Tuwa po dito sa Pikas. Balay. Dayon mo to kung gilutuan na. Daghan ko giluto as in mula ganihang buntag antod alas 6 sa hapon. Dayon hubog jud ko. Wala ko ga-expect nga pag human ako luto kay ingkog makapahuway na gyud ko antod mapuhon. Unya kay maubay pag asa ni maupay pagpilit sa ako ang likod sa ako ang kuna agay nanawag kay na ako noy manganhi nga mga tawo so mo to naghimo ko og tuba tulo ka klase yung tuba sakit ikong kukuy o ba nang mga aninaog ng mga tingog ng hagdan dayon hayat chalaya mama. They said your food is very good. Ay, thanks God. I'm happy. Alhamdulillah. I'm happy kahit na kuan, lami daw kuno kayo akong pagkaon. Ang akong giluto. So may na lang no, malibay na ko kung maingon silang lami. So salamat kayo. Kay gilamian ra gid mo. Pati di ka na akong giluto ba, gimo ko nilang kuan. Gimo ko nilang restaurant dire. Gani ha. So, hapdos gani akong kamot oh. Hapdos og hiniwa dagan dito dagan diri halang. Lubo kala nudnud. Taman-taman. Pero kaloy sa Ginoo nakaya ra gid in taon. Tanaw akong alaga. Kaloy sa Ginoo nakaya ra gid taon ako. Nag-video ko sa akong magipang luto. Ang kuan ang part 1 na post na nasa tuang channel sa YouTube. So wala kalaag sa akong YouTube channel. Search lang ang Inday Kabkab. Og nara dito mga bagong videos. Kanang di pa kay na ako ma-post diri kay hinay kay connection sige ko panuyop sa connection nila diri. Di ako sa hagdanan, darang hagdanan. Ni istambayanan sa mga ulipo ng hagdanan. Bugnaw ra bang sahog ang lubot ng taon. Bye, Seiko Debs. Lens Lloyd. Ikabuhi ba ako ay ganihang kadlawon. Ikabuhi ko ganihang kadlawon. Ay namukaw akong kuto-kuto ganihang kadlawon. Tungod sa itlog akong gikaon gabi. Mangga dayon itlog. Antod karon sakit akong kuto-kuto. Niya gansa ni kanang lugo siya bago ginhawa kung siya man ni oy. Pitinan akong panghaplas og kanang omega 3. Mo nang haplas ko og omega 3 kay sakit kay akong kuto-kuto. Pagkahuman. Sige sila lantaw sa akong buhok. Ang mga tao diri ba? Simple kay sila mga attire. Ni ang ulipon bungga kay hair ba? Hey. Dayon. Nangagi ang mga parak. Nagsiglang to, siglingi sila sa kuha din mo kalit. Buot na mo magpakukuhan ta diha sa itong hair loss. Pakita na ko niya. Pakita na ko ninyo niya ang kuan ka ng mga bulak. Dagan kay mga bulak lagi. Wag na namatay diri. Dagan kay mga bulak to dito. Ya gani haga bit-bit ko gani ha og kanang cake. Butan ako sa tray. Ang gipictura nila ang cake ra. Yung ko nga apila bug ko madam. Oy, apila bug ko picture. Binuangan ako ba nagkatawa sila. Haya, they will come here. Yun na. My goodness. Wala jud ko lagi mahilisi sa itlog hantod karon. Lain akong kuto-kuto. Ingon ko ganiyang kadlawon ingko Ginoo ko maluoy taong kanako oy. Kapoy kayo gahapon kay diri-diritso ang trabaho na ko gahapon gikan himo pamahaw. Dito mangumpra mi sa mga lutuonon nako karon og sa mga kinahanglanon sa balay. Piting daghana duha ka kariton ang among gibutangan. So mo to pagkahuman, luto lang po paniudto pag abot diri.
Pagkahapon, wa pagay ko na humas kusina, nanawag na po kay nang limpyo mis gawas. Hala, sige banwas. Banwas dito, hala, taman-taman. Basta kay na nakita kong pangidjuran yun. Pero ay Ginoo, mahal jud ko gipangbalian niya. Napay sus. Napay uniform na mo nga dayon gahapon ingos kung amo nga bayin ko nga kanang inahan, ko nga inahan. Kanang invited ba mi sa kuan? Invited ba mi sa kasal anak ko? Dayon ingon siya nga invited mo ko nga unya anak ko unya unsa man ang suoton kanang kuan how dress nabung usa tabi niya sige sila lingi nako kaya akong hardo lagi ilang taon wa si Imelda Marcos gahapon di guba masakyanan no katong sakyanan mo na malingki ba kanang infinity guba man di niingon si di man ko makaabri ko siya man ni pag-abri niingon na dahil na agalon nga laki ingon siya paghulat diha Imelda Marcos basta katawa no nako ingon siya nga paghulat diha Imelda Marcos ni anak kong amo nga laki sa paghulat diha Imelda Marcos bisa naglagot ko niya kay gigaan ko niya maigapon piting inita bis naglago ko nabugmog na ko katawa yung ko hala nakaila lagi din siya ni Imelda Marcos din dayon pag abrin niya sa putan pa ingon din siya nga welcome Madam Imelda Marcos ni anak siya welcome Madam piti katawa na ko atay imbis nga maglagot ko siya ha gaya-gayaan ni mo gaya siya welcome agabi brihan niya piya mas garaan yung unipon no gawas kay muragig amo dagway bagay sino kabrihan ka kunsi pa man welcome Madam Imelda Marcos nya gabit-bit og itlog mo silupin ingon siya welcome Madam Imelda Marcos nya piting mo katawa diri itlog kung gihawiran Pag-abot na niya. pag anawag na diha diri itlog pikas mo puno nagsilupin hangtod diri lagi pangsuksok na nakong silupin di kay mga gaan man akong gibutang sa sulod sa kutsi diri pangsuksok na nako daan di naabot na diri ingko mo ni Imelda Marcos ing anak ko mo ni Imelda Marcos nakabawas ko niya piting katawa niya ingko nga mo ni Imelda Marcos bibi itlog diha pikas mo puno nagsilupin tama diri mo ni Imelda Marcos anak ko nagiga-igaan namin sa akong amo nga laki ba kay siya na ay madam na ha Asir we have orange and pineapple and lemon عصير هذا كبير. لا ما عندي ماما said عندنا عصير توت. شنو توتش ay katong imong ikon Raspberry. itong nas bote bote Rona sino about this Mama want to serve juice. katong And they botilya ba سمعي and the glasses The long one? Yes. da malandi glass Yes. okay this. Okay. ملندي. you know malandi والله ما ادري. glass. And put ice in it, okay? it smell the sexy glass Bring and put ice in it. Bring around 10, okay? okay around 10 not now Now. I thought Around 10 10 o'clock 10 glasses okay ko atong juice strong kay kung magawa sa itong sexy glasses ligaon gusto pa mga malandi nga baso ay Ginoo ko tama unsa na oras mga bay sus bitaw gikapoy bi ako maayo ang connection bay oy sige na manangit ko ang juice dito kay ako na bahala diya sa malandi nga baso niingon siya nga niingon to akong alaga siya unsa ba nang malandi siya da bahala na diha basta kay malandi nga baso di man na maugod ay nawala gyud connection mga bay kay kabayong nalagpot dayon butangag ice dili butang yeah this is the one the malandi na baso
This is the one. Ay, kibot na lagpot. Ang bubot. Oh, kabayo. Yeah, this is the one. The malandi glass. Saan man ipagkawin eh? Mahulog bugit. Malandi. Siya mo pagbo. Ay, kung gawiri kay mahagbong yan eh. Huwag kasala ito. Una likili. Eh, Sige pa ba? pagtagay na tayo. Ulo makabuk makaya naman eh. Dam. Tuo man ka na bulo ka buok. Na manginom tanan. Tama na rin sa baglis. Ala, tabis na ba kayo ni? Unsa man na pagtimplay ko may na gitaryahan na. Sa gula na siya tubig. Hinaan mo ka pagkabi yan. Then kanang butang ice daw tulo ka book ice. Butang lang sa ice daan. May ice na. This is the one mga bay, the malandi na baso. I don't know how to use it, you know, because we don't have baso in our bukid. We have only bagol and what else? The bamboo. Our baso in our bukid is only bamboo and bagul. So I don't know how to use this one. Madre. Ambot lang basig mahog pa ninong kagwang karon. Basta. Katawa rin ta. Pagkatawa rin ta ko perting huboga na gid nako mga bay. Pastilan hubog yun. Di kapuya. Kapoy kayo rabi gid kapoy. Yung katawa lang gid katawa. Sabi bisyo nila karon. Tibisihan ako yun. Sus. Grabing tigol na ko ganyan. Di ma-imagine akong tigol ganyan mga bay. Grabe. Basta kay... Di ma-imagine akong tigol ganyan. Uy, ginawa. Ingo, alas 6 ko ako ng pagkaon. Jesus, alas 7 di ay. Ah, kayo. Uy, nanapot na ang kuwan, ang groom. Napot na. Ay, isunod na ko itong cake niya. Kita nga ito guys, Dahil. Ikaw na ibuhos niya. Kuhan, kulapo. Ayun na yung partner eh. Ngayong bukbuk ko na yung partner bay. Buhos siya na kulapo. Pamagumi katulog ron goodbye. Ano ko? Wala ang wakatuog na kuhan na. Over strong. Kasi ito yung gitrapo ni mo gabi. Ang pantin. Uy, kabayo. Dali, kay ang kuhan groom naabot na. Wala, tigaya kayo ito ikadabi. Sus, labaw na kong naluya. Nahubog. Nahubog. Wala siya nag-ilis gahapon kay... Nahubog sa bahal. Wala siya nag-ilis gahapon. Ingko mag-ilis good ni siya kay nanrapo man ko sa... Wala. Dito na siya. Yung sa man ni pagsarado? Ikaw kasarado ani? Ako. Nalak na ni kay ununan man ninyo ning Diyos. Ano magudugo naman yun. Nganong ununan man gud ni? Ay, nakabulo kasi kaya na si Lolo Tasyo. Tay di madala. Time sa trabuhi kay bomba ba? Saan? Hindi, kataon tang Lolo Ingkor. Nalabas si Lolo Ingkor. Saan ni pagkabri? Saan pagkabri si katawan? Madali yung daan ni Ron. Batuong katas itong amo ni Ron. Dali. Inala si Tatay Ingkog. Ano man siya? Ay da. Ay, po na kay kuan man. Kanang nilipod bukan. Habli na. Pastilan. Pagkog tubig te. Kaysa wala ni siya tubig. Ikaw test. Kay. Uy, sa galo na, tisa na to na. Kini saan? Kini ba? Kini mo i-test Oh, mo. sige. Kain ko kaning mahigop sa tadiha. Kahigop ta ng baso ngin ka. Social ang baso. Kado ka magtulo ana ay. Virgin. Sige. Sa mga laway rin mag-photo. Uy, dali. Nagaulat. Kasi hain namang Diyos ka rin. Nahubo ka niyo nga, bartender doon eh. Barulang, saan ka laki ninyo? Sige. Kalain na, ano nga magdugo? Ang kuan mana, ang liso mana ako. Bigla na ang tubig te. Na, Ayan, sige ako. Kasi nga Tama-tama lang ha. Kasi puros tubig na na ito isip.
Nana si kuya? Ano si luluin ko? Si Lolo pa ang kuan. Ang groom? Ang groom. Wapen taon. Naunsa ba kayaya ba ni? Sige, sige. Sakto na tong tubig. No, matari si Lola Karya o si na nagtagay aning kuan. Tapos sa Wa mga na ron, natunaw ng ice, inigabot sa tao. Wala Daghan na ang ice. tubig ba? Daghan ang tubig. Daghan ang tubig. Ha sila mga badlungunan ni mga Katulad. Unsa ba ni katunga ang tubig katung wa na madagay na sa. Tapos na makainigod-nigod siya. Tapos makainigod. Sige. Gamay ra day butang. Uy, wala nagtulo na mga. Kunik clinic. Ano mo clinic? Eh, zalala kalami nanugab ko. Katumbog na unta nga tubig mo na dil. Bug naman po ni siya. Di sa man lagi ka nga sa gawas man. Dili kaya ni Sarip. Sarip nagikan. Ako may nagbutang ay. Di so ba ni mga bisyo ninyo? Tama sa kuan, tama sa dalag ang tubig. Walay kolor. Wala pa man nakutaw tara sa lalo mo. Daghan oh. Daghan akong Wow, ko dapat unya ra natin tungag ice, mga nakutaw. Lisod na kutaw kay na ay ice. excited man kay Katan awara. Hindi na yati kay mga lapot-lapot Isa na. man nabot. Si luluin ko lagi na naabot. Diri. Tun kuani puni pa. Puni gamay. Wa na ice ing abos tawo. Napay ice dito? Na ka na akong gidala mo na lang Mo na lang na. Mm. Natagam. Lagi anda tong ice maker. Sakto gito yung mga pandarong ice maker. Kusa mo siya niingon. Gini na. Tignaog na ko. Kay bugnaw nga tubig mo ibutang ba? Batong ko ang nagtubig. Nig-inom sa tao ang init saron. Kulang mga tiyan ninyo. Wa na. Ano pa dagan ba niya? Si kulang na pudi karon. Lain mo kulor sa ron. Kaya nakutaw niya. Bali ni bisyo ninyo ay. Ito tubig na biya na nagkita. Isugat ra ba daw tong cake na yung pangalan? Ama Abot ato. siya mo ra ba niya akong tiri ato? Asa may. Kato nga tiri ako tong cake mo may Mo ni partner ani? ingog bagol. Ingog. Kasi nga na yung kining kuan bukong lubi. Bisan kila ni mo niya. Kay gat punig tubig to usa oh. Asa na? Kato tama sa linya. Ayun na po na to nag-ice kay para ko. Ice na pa ice. Na pagamay matilo. Ice na ito. Uy, kibot ng gawas ang tao. Ang sa. Sige lang katawa diyan, nangahubog na inyong mga katabang. Wala siguro. Manihapon pa ba ka dong? Ay nagarag-garag kumidya diyan. Hindi ka na mo dito sa kuan. Pakas. Gute, kung salog tayo na damage na. Excuse me. Uy, imo anong siya, ano, si papatulo diha. Hindi ka na mo dito sa kuan, kanang Piat. sa pakas. Ngasay na mo dito. Piat na ganit sa Muli mo diri, mangingayog gyapon mo pagkaon na sa man yung panglabay ng mga pagkaon ninyo. O karon no. Way undang silang kaon hangtod karon isigsuyo pa ning tubaw niya. Way adto kasilya. Sa man ni gibutang ni panginom ninyo? Ito yung tubig ninyo sa. Iyo, okay, kom. Itilawan mo, ti? Wala uy. Hupi kada usa. Nay. Gusto na. Kung gusto ko, sticky man kaya na siya. Good, mana inana siya. Ino man ni kuan dugo sinangkan. Ayun nang tayo ko, ano ko nimo? Dugo sa inangkan. Lawi ron, pagod gay ito kulay kutsara ron, kanang lawom. Ilawi kada baso. Dapat di usag timpla. Di usag tani timpla, sa kapitsir. Hindi ba? Satu lah. Satu lah. Hmm? Satu lah. Wala ka na, ipanghatag na na dito sa mga tao. Ada pasang kita. Ako tong kwaon tong cake. Hidungan na to. Una nang kuha para muli na sila kay mga hubog na ani. Uli nga magsabwag pag ani kuno.
Flowers sa imo ha. Ginoo ko tabangin. Iga ko ni sa baga para mamainyo daw Dili, ka. dili na biyang ta ko manaog ita ang Ginoo ko. Kung niya naminaw ko mura dagan man kay tao. Ari nilili ko sa dalang. Naog na lang ko. Pag-abuti tulo, sige rin pabadlong sa silong. Sige pang nanaw ang mga bulak. Sige pang hiling sa mga bulak. Sige na kaloy ba ni taga-bukid. O diara sige ikuan ha. Kadako pa ni mo. Amen. Ari ra ka kay. Ayun. Batik mo na ko iserve di sawen kablaw na akong amo nga pati kinaartiha akong amo. Isa siyang naong kung reklamo kagwapa ng triya. Na ay mga bulak-bulak na yun. Gwapa lang kayo na. Kablaw ka na niya nga pretty kay na isang kuan na ultimo na galing diri nga di sa ano yan. Sa niya. Gara pa siya, og naibisita mo. Kuan, pero og siya ra. Okay ra. Naibisita. Sus, maglibog na lang kung siya itong hatag. Dagaming nigo, Ginoo ni. Maglagot yung katabang nito. Ay, dagang nigo dito sa kusina. Itong nigo sa pizza. Mapito, idunol na ako lagi. Oh, nahina dia sige buka katawa dia dan ngiyapon. Lagi bitbit mo dito te. Bitbit atong sabot na butang sa basura te. Aman madam. Aman. Asa madam? Uy, Ginoo nang hubo na mga puro. Unya na lang na dia. Nahusos na ang uniform. Nahusos ang purol sa ilalom. Hasta ang tipan sa ilalom. Muya po Puyo sa baba, puyo. Uy, Runit. Hinahinay. Ginoo ko. Di siya ko makatawa. Alam ka. Huwag ni katawa ni mo kay Ginoo igat na kay ng mga Puyo ba. sa dira ba? Isa sige kuan. Napuyo. Ay pag kumita. Di supor. Ay. Alina. Lamias paminaw ko nagadugab ko eh. Naginom kong inini tubig bab tangan akong luya. Nakadugab ko niya. Hadlok ani karon kung makautot ko diri silang atubangan, Ginoo daghan ra ba ni sila. Grabe ra ba ko mangutot ko sukay tingong. Brr. Ay naman to. Uy. Ginoo tabang. You know? What is this here? Glass, the sexy glasses. The one with long. Yes.